Gibuhat ang tao sa atong Ginoo aron kasudlan gyud sa pulong sa Ginoo. Mga higala, mga igsoon, nag-awhag pa gyud ang Ginoo hangtod karong mga panahon. Nangimbitar pa gyud siya ang Matthew nagingon, umani kamong tanan nga gikapuyog na pudlayan kay papahulayon ko kamo. Ang atong Ginoo nag-awhag gyapon nato karong mga panahon, karong mga orasa nga nagkinahanglan gyud ta nininggog mga hilabihan gyud kalabaw, mga higalag, mga igsoon. Kini atong igsoon lantaw ni nato isulod na ni siya glumon. Pero ang Juan 11 nagingon, ako ang kinabuhi ug ang pagkabanhaw. Bisan siya mamatay, mabuhi siya, mga higalag. Kini atong igsoon lantaw nato ni natulog ra ni, pero moabot gyud ang panahon, mga higalag, mga igsoon, nga ang tanang mituog midawat sa Ginoo nga naa karon sa misteryo banhawon gina sa atong Ginoo. Kanang mga tao nga wala pa kasiguro sa ilang kinabuhi, wala pa ang gugma nga hilabihan sa ilang kinabuhi, banhawon ra gyapon na sa Ginoo, pero direkta na sa linaw kalay. Mga higalag, mga igsoon, kini atong igsoon nasakat naging kay siya sa Salmo 90. Ang Salmo 90, ang tao uban gyud makasala, duna lagi dayoy kinutuban sa tao. Biblia nagingon nga si tinta ra tama ng tao o basko mo cinta o basko pagyud mo lubinta. Bona dili gyud ta magpaabot nga dili pa ta mudawat sa Ginoo kay batan-on pa ta. Ayaw kumpiyansa ang imong kinabuhi, mga higalag, mga igsoon. Kay wala gyud ta mahibalo kung kanus akwao ng atong kinabuhi. Di kinahanglan gyud nato na mintras wala pa ta maapti ning kamatayon, atong gyud daang ipahiluna ang atong kinabuhi diya gyud sa Ginoo. Kay nagingon gyud ang Marcos 16 ang mutuo gyud og magpabautismo maluwa. Apan ang dili gyud mutuo pagahukman gyud sa silot. Ang pagtuo lagi pinagyud ka importante og pagdawat diya sa Ginoo. Para sa unsa man aron makalikay ta sa linaw nga kalayo, mga higalag, mga igsoon. Lisod kayo kung karong mga panahon na magmagahi ang atong kasing-kasing. Moabot gyud ang panahon ay nagbalik sa Ginoo kung maapsan pa ka nga buhi, kung wala gyud ka makadawat sa gugma nga hilabihan gyud kalabaw. Adto gyud ka puntarya sa usa ka libo ka. Ang tao gani kung mag-burn out og pilang oras, magbagot-got na gani ang tao. Unsa ka ng mga panahon na kung dili gid mo dawaton kining gugma nga hilabihan kalabaw, adto gikaibutang sa usa ka libo ka pangitngitan, mga higalag. Giingon pa diri, ang gugma sa Dios hilabihan kalabaw. Walay problema ang kinaya sa gugma sa usa inahan, apan adunay limitasyon sa gahom sa gugma sa usa ka inahan. Adunay limitasyon sa abilidad sa inahan sa pagtuman sa gipangandoy sa gugma sa inahan. Ang gugma sa Dios sa iyang kinaiya sama sa gugma sa inahan. Apan kung uban sa gugma sa Dios, ang gahom walay kinutuban sa daghang mga higayon. Ang gugma sa inahan dili makatabang samtang bisan asa ang gugma sa Dios. Anaasab ang gahom sa pagtuman sa tanan nga gipangandoy sa gugma sa Dios. Ang Ginoo nangandoy gid siya na ang mga tao gyud nga iyang gibuhat nga sa dili pa gyud siya pubalik nga makadawat gyud sa gugma nga hilabihan. Mga higalag, mga igsoon, dili gyud ta magkumpiyansa sa atong kinabuhi. Nasayon ta daghan ang mga kalamidad nga atong madungog-dungog. Labi na sa gawas sa nasod, atong entrada sa July, kanang gitawag nilang tornado. Lisod gyud kayo ng kalasiyas, kalamidad, atong panahona, atong lugaraha, bisan pag daghang yung mga puluan sa kahoy nga nangatumba. Lisod kayo, mga higalag, mga igsoon, sa atong panginabuhi o sa atong pagkinabuhi. Ayaw gyud kumpiyansahi ang hinulaman nga kinabuhi. Ang atong kinabuhi, ang kamatayon wala ni mag-after. Kung bata pa ka, gani mamatay ka napas naguang kan sa inahan. Ang kamatayon, dili gyud mag-after kung sakto na ka sa edad. Lagi mamatay nga, bata pag yung kaya. Kung mulantaw ganita sa minteryo, ang mga lubganan dito wala kapariya. Naay gamay, naay dako. Ngano man kaya ang tao, ang ruma nagingon, human yun makasala ang tao. Ang bayad sa sala mao gyud ang kamatayon. Mao na nga nagkinahanglan gyud ta. Ayaw gyud pag-usiki ang panahon.
Una nga gikinahanglan gyud nato mga higala mga igsoon. Mintras wala pa gyud maabtita ni ining kamatayon. Sultian ta mo nako. Dawaton gyud nato kining gugma nga hilabihan gyud kalabaw mga higala. Kaya ang Roma nagingon, ang mutawag sa ngalan sa Ginoo, Roma 10:13, maluwas gyud mga igsoon. Ang pagtawag sa Ginoo uban sa pagsugid o pagdawat sa Ginoo, maluwas asa mo pong napita maluwas, Brad. Maluwas ta mga higalag, mga igsoon sa linaw nga kalayo. Dili gyud ta magpaabot sa Roma nga nagingon, busa kita nga naa kang Kristo. Dili na mga hinukman sa silot. Kitang mituog midawat na sa Ginoo. Dili na ta mahinukman sa silot. Kanang wala pagyud makasiguro ay mugdahom nga dili mo mahukman sa silot. Unang karong mga panahon pagyud. Kinahanglan gyud nato nga ang kining gugma nga hilabihan mao gyud ipasulod sa atong pagkatao. Aron gyud kining gugma mao gyud mo usab gyud sa imong pagkatao. Diri sa 1:3:16 ay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Tinuod, gihigugma gyud sa Dios ang kalibutan. Tungod diha na gipadala niya ang bugtong anak. Aron ang tanan nga mutuog musalig niya. Dili na malaglag kundi may kinabuhi ngayon.